mga megs, naana pod ang inyong Amega. So karon magluto na pod tag another tipid recipe, ang gisadong kangkong. So mga megs, nagpainit na ko og mantika. And then ihalo na nato ang atong pork. So gamay lang na pork mga megs. So ato lang na siyang pahilisan or kupusan para dili siya luod no nga taba ang ato ang gibutang. So daghan siya taba. So ato lang sa siyang ibabad sa mantika. Gamay lang atong gibutang na mantika megs kay kanang pork na atong gibutang mag-create na siya sarili niya nga taba. So mo na siya nadungagan na ang mantika na nidaghan extract galing sa atong giprito na pork. So gikuhaan na ko siya mga mantika megs no para dili siya luod. And then or nakakaumay. And then ibutang na nato ang atong ahos, ato siyang isabay na lang nato, gipadapin lang nako ang pork, and then gisabay na nako ang ahos, ang sibuyas. So humot kay na siya ang megs, labi na gisa na tag ahos, humot kaayo siya. So ako lang siyang gipag golden brown ang ato ang pork, and then para dili siya daghag taba no, di ba lain kay kaunon pag daghag taba mga megs. So ikupusan nato, and then atong gibutang ang kamatis. So ato siyang i-mix mga megs para lami. Very very humot na siya sa personal mga megs no, makagutom. And for na siya megs, for our lunch. And then na siya, mix na siya, and then ibutang na nato ang kangkong or kangkong sa Bisaya, kangkong. And then na siya megs, isa lang na siya kabugkos mga megs, mga nara na siya sa medyo mahal na siya sa manggod na siya sa grocery. So mas barato kung naana siya paliton sa atong mga palengke. So mga 39 to 40 pesos na siyang isa ka bugkos. Pero daghan-daghan mo pud siya. And then mo na siya megs, halo-halo lang nato siya megs sa ato ang pork ug sa atong mga lamas. And then mga megs, ato na siyang butangan og pampalami, toyo. So duha ka toyo, duha ka luwag na toyo. And then ato na siyang i-mix mga megs para magkalat ang iyahang or ma-distribute ang toyo sa ato ang giluto nga gisadong kangkong. And after that, ato na siya pong dungagan og mga pampalami mga megs. So butangan nato siya og gamay nga water, gamay lang din siya megs. Yan, gamay lang kaayo. And then para na siya sabaw-sabaw, dili pud siya kaayo. Depende lang sa inyong megs. Pwede pud og daghan kung gusto niyo daghan nga nasabaw or gamay lang. So ako ang is gamay lang na water. And then ato siyang tabunan or pabukalan for mga 1 minute lang siguro to 2 minutes. Ana lang siya, dali lang kayo megs. Dili po na to siya i-overcook mga megs. And then after megs, so nagbukal na siya. Ato na siyang ibutangan day nako na siya og pork cubes mga megs para pampalami. Optional lang gihapon na siya megs. No need na siya. Kung gusto ninyo nga wala na siya, pwede skip na ninyo na Pero ako hilig ko magbutang og pangdagdag sa lasa. So since na pork akong gibutang, so pork na lang pod akong gibutang na na nor cubes.
So, after that, Meg, so ako na to siyang gidugmok para maano siya ang yung lasa. So, nagbutang na tao, pepper, gamay lang na pepper, mga Megs, no? And then, nagbutang na sa taog, asin. So, asin, mga Megs. Gamay lang na asin. Although, naa siya'y toyo, pero magbutang gyapon tag asin gamay, kay nagbutang man ta og water. So, gamay lang siya. Depende lang na sa mga lasa nato, mga Megs, no? Kay lahi man ta og timpla. Okay? So, nagbutang ko magic sarap. Pasensya na, mga Megs. Mahilig jud ko magbutang og nana, pero optional gyapon ang Megs, no? Pwede na ninyo i-skip. So, no need na mo magbutang kung tama na sa inyong lasa ang katulang na. Pwede gani asin lang and toyo and ano lang, kana lang siya. Pero ako nagbutang kog lain. Okay, thank you, mga Megs. Mao na siya atong lunch, mga Megs. So, gisadong kangkong, naay bulad, pritong bulad, and panghimagas na avocado. So, mga unta, mga Megs, and thank you for watching. Daghang salamat, mga Mega.